Sa pikas bahid baka tropa tulo ka mga traffic enforcer sa Mandawi City. Giimbestigara di. Tungod sa giingong pagpangilkil sa mga madakpan nga mga motorista. Uy, tulo ra din ni kabuog na eh. At pag-check ang dadugag itali ka tropa ka Cristel Joy Pilerca. XFM Report. Tulo ka mga traffic enforcers nga sakop sa Traffic Enforcement Agency of Mandawi Kuntim ang gipaubos karon sa investigasyon tungod sa giingong illegal nga mga binuhatan sa ilang trabaho. Mahinumduman nga niadtong nilabay nga buwan, adunay tulo ka mga traffic enforcers ang gitaktak sa trabaho tungod sa pagpangilkil niini sa mga motorista nga maisyuhan og citation ticket. Ang na-dismiss nga mga traffic enforcers, mga job order employees ug aduna gyud video nga nagpamatuod nga ila kining gibuhat. Matud ni Hilary Tuya, ang pangu sa team, nga tuyo nilang gi-upload ang mong video aron ipadangat sa publiko nga kung ugaling aduna sila reklamo, mas maayong aduna sila lig-on nga ebidensya aron nga manubagyod ang iyang mga personnel. Ang giimbestigaran karon nga mga traffic enforcers, mga JO gihapon ug aduna sila gikuptan nga lig-on nga ebidensya. Gipasalig ni Rituya nga di siya magduha-duha sa pagtaktak sa serbisyo sa kadtong mapamatud-an nga nagbinuang sa ilang trabaho. Tungod kay sigun pa niya nga dili lang ang mga motorista ang striktong mutuman sa balaod sa trapiko sa Mandawi City, apan labaw na ni ana ang ilang mga traffic enforcers. Kanang gusto din ako nga kining limbyuhan ginamo ang kuan ang among departamento sa ingon ana nga mga imahe ba kay lisod kayo. Madrag ang amuang departamento, bahala na lang sila no sa ilahang kuan sa kundi sila mauwo para sa ilang pamilya, ilahang nagpasulo ilang banker ingon ana. Pero ako I'm very careful nga kanang ang department dili ma-tainted with kuan ba ingon ana pati nga imahe ba. Para sa atong mga katropa nga gustong palig-unon ang immune system, malikayan ang ubo, hilanat labad sa ulo ug di makahilab sa tiyan, ang Santone Vitamin C, the alkaline vitamin C maoy haom alang kanato mga katropa. Alang sa nagkayusang Pilipino para sa Pilipinas, kininyong katropa Cristel Joy Pilerca, XFM News. XFM Report. Santone Plus Gold, mapalit sa mga butika sa inyong lugar.